Diri oh. Arape kaso kana. Ngayon. Taga bukid gid ni Inday Vlogs guys. Okay, mura naman ning unggoy oh. Na. Mura nag-unggoy. Na. Oh, saka man no. Saka man siya. Grabe kiat. Kiat gini siya nya. Murag liwat po ni siya sa unggoy. Okay, saka man. Ay, ako liwat ko sa unggoy. Oh, taga bukid. Ay, nahilian. Che! Nalihian ba? Nalihian ko kanang kuan unggoy. Muna. Sobraan kas taga bukid. Sobra ba kaysa kang mama? Mao. Subusa ka? Mao kusog mo saka. Bitis tingi kuno sa kabi kasaka ba? Asa? Kuno. Saman? Kuno imong kuan. Asa? Ano? Kare?